guys, kailan ako sa ano? Sa gwa mo nangutana. Okay guys, no? For today sa aking vlog is mag-istorya ta about ABS-CBN primetime bida versus GMA Telebabad. Okay? So, pero dili tanan nga primetime bida ang atong istoryan. Ang atong istoryan is ang pinaka sikat na primetime bida sa karon nga henerasyon. Okay? Kabalo man ta kung kinsa ang top rating nga primetime bida. Okay? Si Coco Martin. Okay? Si Coco Martin is ang iyang salida nga ang probinsyano. So, ang probinsyano man lalim man gano lahi man good o kaning sa tawag na lalahi o kanang opinion sa mga abo sa mga teleserye. Ako gikan sa pagabata is diehard ABS-CBN jud ko, no? Diehard ABS-CBN jud ko, wala ko'y ginapalagpas na mga salida. Bisag diehard fans ko sa ABS-CBN, nagatanaw ko gyapon og GMA, pero akong ginatanaw lang gyud sa GMA, ang ganahan lang gyud sa GMA is Kapuso Mo Jessica Soho. Mora gyud akong ganahan gyud ya, wa nay lain gyud nga show, no? Maliban lang sa Kapuso Mo Jessica Soho. Okay? So, laliman ka ang FPJ ang probinsyano, daghan na kayo gi pangpilde. Okay? So, ang nabala nato is ang una na dili ko sure kung unsay pinakauna nila nga gitapat anang ang probinsyano. Kung nabal-ana na is kwan Encantadia, no? Encantadia versus ang probinsyano. So makita man nyo sa ratings pila ra ka bulan human na. So gilisan na po nila og lahi na pod katong Bulawin versus Ravenna. Dili gyapon sila kakuan sa kaning sa FPJs ang probinsyano. Ang FPJs ang probinsyano kuan man gud siya kanang dili lang siya basta action kung action ba. Makita niyo sa tinuod nga mga istorya sa mga actual yun, di ba? Mga corruption sa gobyerno, katong nanguwag mga bata nga ibaligya, nanay yung mga abo sa mga droga. So patok swak yun siya sa panglasa, no? Kumbaga kung sa kwan pa na ba, kung sa sudan pa na siya ba, tamang timpla, dili siya parat, di po siya tapang, tamang-tama siyang timpla. Ana ang kwan sa ABS-CBN niya. Tapos ang kwan po, wala nila nila gitipid ba, wala na gitipid ang Ricardos. Kung sa kwan pa na, kung sa sudan lagi, wala gitipid ang mga ingredients para lamhi kaayo, di ba? Di para sa GMA, di man sa inyo nga nanuway ko, no? Pero sayang kayo nga kung hinana gusto nyo, kung mutapat man gani mo sa FPJs ang probinsyano, dapat katong mga kuyo yun. So pagkahuman nila ni tapat po daw kunuhay sila ang katong Victor Magtanggol. Oh, Victor Magtanggol. Nga sa ko gitan-on ako siyang trailer. Gikan sa trailer nakakita ko gamay murag para sa ko wale gyapon, no? Wale Men find out. Tan-aw ko murag korni mga artista nga murag ganang dili jud sa ino nga mo tutok jud ka ba, dili ka mo kundi para sa FPJ ang probinsyano nga bisag wala ka kakita ron, mangita jud kag paraan nga gusto nimo to makita nga mga eksena, di ba? Katong samot na si Coco Martin nahimo siyang paloma. Mao gito, grabe gyud. Og katong si Aliana og si Martin katong abidong nan matay na daw si gito nabuhi, di ba? Nya tapos pagahuman na tong Victor Magtanggol kani kay kitaan ako ang kuanong sunod lang gitapas si Dingdong Dantes og si sa pangalan na to si kalimot ko to basta ang katong Kain at Abel, no? Tanan ako kini kay laliman ka ang director gud ani, ang director kanay
naanagid mapildi na nila ang kuan, mapildi na nila ang nakaingon jud ko ato ba, kani mapildi na siguro jud ning probinsyano to, tan-awon na nako kung nanililiman ka ang direktor gud ato gikan sa FEJs ang probinsyano si Direk Toto Natividad. Tan-aw na ko sa trailer pa lang daan sa trailer nako nga kani tan-awon akong trailer. Mo expect man ta ko ganang makaingon unta ko ganay. Uy, kanang wala gyapon, di ba? Wala kanang corny kay lang mga di para sa FBGs ang probinsyano nga makita nyo gikan sa kamera, sa mga staff nga kanang mura jud og kanang may bang sinauna nga mga action nga ang ganahan ako nga action sa una jud pinaka-action ako gana si Jerry Carbal may ana nga laro ni Ricketts may ana ba nga kita mo ang FPGs ang probinsya mura ka bitaw nga mura siya nagtan-aw kag sa sinihan ang katong kain at tabil mura lang siya pang TV lang gid siya di ba katong FPGs ang probinsyano the best kayo pwede na ganyan na siya ipangbato dito sa kuan gani Hollywood di ba FPJs ang probinsya dali man ka prabig bakbakan pura ka mo kuan jud kanya karon nahuman naman tong kain at tabil ang gipuli ato katong Korean na samot okay wala ba sa yung kananoy pero unta no matambag na ko anang nagabuhat ng untaan na dapat tarungon yun nyo quality dapat unta yung inyong style ninyo kung gusto yun nyo na mapildi ang FPJs ang probinsya mo magina yung target ana nganong kuan nyo gusto nyo yung target ana manguha mog mga ang priya sa style sa FPJs ang probinsya no katong wa na mga trabaho nga mga artista inyong ipasok diha yun ana tama to sa kain at tabil pero katong mga artista nga wala na mga trabaho inyong ipasok diha nya tapos yung acting dapat mas labuan pa nyo sa FPJs ang probinsya no kay tanawon ang sa una ni tanaw po ko tong telebabad ang ganahan ako sa katong GMA telebabad sa una katong kuan ba katong sugo kato pakaingon ko si Richard Gutierrez ato okay kay to di ba kung inana ang action ang tay inana ang quality tong sa sugo inana nga pagkakuan okay kayo so tanan ako dili gyud wala gyud siya no nya tapos ang mga budget gitipid dapat sa sunod unta ninyo kung magtapat jud mo inana mo tapat mo mga sa FPJs ang probinsyano basig di pa na mo man antod bahuman siguro ang terminong digo basig kung naa pa na kung plano niyo na tapatan o gusto niyo na talbugan kuan ba kanang kumplituhin yung Ricardos di ba Ricardos nga pang team pa kuan ba nga panglasa nga kanimo tutok jud ka bisag wala ka kakita sa TV makadungog ka uy saan ka to nya syempre ma-expect ka unsay kuha na to sunod na pagtanaw sa internet walay di ba so dapat ipariyan nyo kung mahimo gid mas labuan pa nyo sa FPJs ang probinsyano so lahi man gud ang panglasa pud sa tao wala pa ko niingon nga kuan pod nga kaning kailangan yun niyo natutukan ng FPJ ang probinsyano so tamang ko'y napoy eksena nga di pud siya pwede pud sa pangbata pero para sa ako okay gid siya ang FPJs ang probinsyano so sa inyo naman na wala ko'y mabuhat kung unsa inyong masultian ning video so ang ako lang dapat kung mabuhat gid mo og kanang mga quality dapat mas labuan niyo sa FPJs ang probinsyano okay so mao lang gyud salamat